Tingnaw lagi ang balay. Sirado man. Siguro na siya gibuhat nga dautan niya. Sudod. Akong ba... Hala! Ano man? Nagdaw mo na! Naku! Unsay naku! Duda nakuha niya akong bana. Dili ka, di ba? Oy, hindi ko anong nasa gilid. Ay, naku kayong lawas. Nalay apan. Kamagi ulan niya ang itlog lagnay. Ya! Kanina sa tuko. Hindutik lawas. Lamion siya. Mura na pagkukwait tawin. Yeah! Oy, lami na, oy. Mura mo nagbipo. Kanina sa tunga. Ay, tuloy lang sa tanan ba? Kaya, na, kadako ba na, oy? Mura magbus-puldos? Dako na, oy. Unsay! Ay! Unsay da? Dako kay kung gugman mo yan, oy. Mauna, dako kay kung gugman mo. Ano nga nangyari? Ba't ka no? Kasi bayot. Yang! Ay, da. Unsay da? Ay, dako kay kung gugman mo yan. Oy. Oh, wala. Cut lang ito. Lagi kat. Ay, klaro ni mo. Unsa mo pod sunod ato? Kisa may nga. Mauro to. Mauro to. Katong like waon katong sa cellphone. Yang! Ay, kadagkuhan niya. Ay. Unsay? Oy. Usap. Ay, klaro na. Malapugok man sa gang. Ingon mo yan. Uy. Uy! Unsay dagko? Oy. Ay, dako. Litsong ka dako. Ay, klaro na. Ay, ayam, anak. Sana, oy. Mo na masayop ko. Di mo ka street. Sana. Unsay dako? Unsay dako? Unsay da? Unsay da? Ay! Uy, lagi. Lagi ahak. Tahan, di ko ni nasa. Wala, dapit. Ay, dako kay glawas. Apan, naalay. Gamay lang o ganing bunaw. Ang yang itlog, dako kayo lagnay. Pag yun, ay, kaluon. Kaning nasa tuo. Hindot og lawas. Ya. Dako og itlog. Ya, ang bunaw mura kay white flower. Kaning nasa tunga. Ganahan ko gamay kong itlog. Dako bunal. Kani siya may paborito ng bayan. Ay, Diyos ko po.